Hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw sa kong video. So for today's video mga bayot ang inyong silingan sa'yo kahimatang alas 9 pa sa buntag diri mga bayot nagtikaw-tikaw na kuaning amo ang kusina kay karong adlaw mga bayot adlaw sa mga bata diri sa planeta nga kuang nahimutangan. So kay adlaw man sa bata mga bayot murag na gyud may bisita karong adlaw mga bayot bisan ganig ordinaryo nga pagkaadlaw mga bayot naghihapon may bisita mga bayot di kanilang panimalay diri murag naay ga birthday kanunay. Bitaw-bitaw mga bayot ay sukad atong naghimo-himo ug pan mga bayot giganahan sila mga bayot. Feel na ko murag kada adlaw na ko ani naggama mga bayot. Yes mga bayot gamasa na pugod diri. Dili masa nga graba og simento ha. Harina ni siya mga bayot kay maggama na pugog pan mga bayot. Yes mga bayot ug unsay ako ang gipanghagbong dira mga bayot literal jud kay nang mao na ako ang mga ingredients nga ako ang gipang hampol aning pana karon mga bayot. Subutangan lang nato na dira og flour mga bayot kay murag kulang pagyud kayo masahon kay ug ato maguning kumot-kumoton mga bayot. Mamilit na din ha sa atuang kanoko. Sigon pa sa kong papa mga bayot lami gyud daw kayo basta kanunay nimong masahon ang imo ang dough ba. Mura kuno siya og pandesal mo nang gimasa na kog maayo mga bayot ay mo kay bong nganong ga guantes na pugod dira mga bayot kay guantes ko mga bayot kay manuksok man gunang harina nang ilalom sa akuang kanoko mga bayot unya nagkotex manggod pug ko sa akuang mga kakukuhan mo nang iwas na lang pudta ni germs ba atos taning tabunan diri live na to nag 1 hour alas 10:30 na diri sa buntag mga bayot sayo kayo nagmatapod ang akuang kapika sa ilong sigon pa niya ubanon ko niya diri sa city unya kay natulog pa man si Karina o dali-dali dayon ang bungaan og lakaw dali dayo uban ba namalit may ugunsay panganon na mo karong adlaw diri mga bayot unya ang akuang bana tuwa sa karne hindritso diri ko sa mga sitiburitsi sa kalawasan ni Karina kay basin di ag natay maayonan din he atong kuhaon dayon yes mga bayot bahalag di ko gwapa basta mo anhigud ko diri sa mga pagwapa kaning mga pagwapa nila diri mga bayot number 1 gyud nga mahal yes mga bayot kay kasargara ang mga dalaga diri mga bayot mao na ipang pangnusnos anang kanawungan sa pagtuyok-tuyok nako mga bayot nakakaplag ko diri kapayas pero paglantaw nako sa presyo makalipong ang katong kapayasa mga bayot wa pa kapanguros kay perte pagyud kayong linghura pero gibaligya na. Ang ako ang kapika sa ilong nabisi didto og pangitag unsa isulod sa iyang basket. Ako po diri mga bayot nabisi pug pangitag asay maayong bugas diri. Kay Ginoo ko Maria Jose price is life biata. Kani mga bugas nga inyong nakita tag usa ka kilo ra gyud na siya. Di gyud mo kakita og bugas diri nga sinako. Kay sama aning ako ang gikuha nga bugas mga bayot oh. Kung i-convert na ko ni sa Philippine money mga bayot na sa 100 ka pin. Kay adlaw lagi sa mga bata diri karon mga bayot namili mi dinhi og cake mga bayot. May nalaman po mo ingon na po si Karay nag happy birthday. Kung sa tuwa kung mutog bungta sa lungsod di na ginato kalimtan ng ginamos og bulad. Diri mga bayot ang ilang cheese. Cheese nga lami kayo ipalaman sa pan. Kay nagpalit man mig tort mga bayot, nipalit na lang po si Harota og candle diri. Tort ni sa ilang lingwahe mga bayot pero sa atua cake ni siya. So padulong na may magpa-counter mga bayot pero nakakita si Harota og olive mga bayot mo nang kuha siya. Human og sulod sa basket tanan mga bayot og pa-counter na may dayon hinapit day mi diri sa pharmacy mga bayot kay gipalitan niya iyang mama og tambal. So alas 12 na diri sa banag-banag sa kamudtohon mga bayot mo nang inani na kadaka ang do nga ko ang gilive mga bayot og 2 hours man siguro kapin. Bisag dugay-dugay na kung gitambay mga bayot kinahanglan paghihapon nato ning masahon. Aron din na mo pilit din ha sa tagtaran mga bayot kinahanglan pa nato nagbuyukan og pulbos. Bitaw-bitaw mga bayot ay dili na siya pulbos mga bayot man ay ginatawag og flour sa man English harina sa amuan. Ako sa ning idot-dot dirig makaryot aron malami-lami ini siya. Bitaw-bitaw mga bayot ay sigon pa nila mga bayot o sigon sa ako ang mga kagupa diri sa akong ugangan diri lami gyud daw magmasa basta magkinamot ka. Pero para na ako mga bayot mas prefer na ko ang guantes mga bayot kay aron iwas na punta sa tangtang sa tuwang mga kakutikan ba. Human og masa na ko mga bayot feel na ko murag okay na gyud ni siya akong gitunga kay ang katungaan ni mga bayot akong palamanan o akong sagulan o carrots mga bayot kay mao ni ako ang himong palaman aning bana ba kay atong una mga bayot paggamaan ako ginaning style mga bayot gilamian man ako ang mga kagupa mao nang mao ra gihapon karon ang procedure mga bayot ug unsa ako ang gipanghampol kaniadto mga bayot gibalik ra gihapon nako so ato po na siyang porma-pormahon dira mga bayot ug murag crocodile ug buko-buko ba karon ingnon putag natay creativity gamay ba charot lang bitaw mga bayot oy lami kay ning pormahay nani mga bayot murag porma sa sas nga pan ba nga kanunay paliton sa kuwang kapika sa ilong ang usa ka buok ani $2 pero kaning usa mga bayot akong palamanan aning raisin mga bayot or dry ba nga grapes mga bayot ang ilang grapes diri mga bayot ubay-ubay og klase na ay katong pula na apoy yellow ug naapoy kaning itom kaning mga kalon-una mga bayot o kaning ako ang gipalaman mga bayot mo ni palaman kani adto mo ni isagol mga bayot og maghimo ka og makaroni ba kanang itom na mga bayot murag naka hinumdum pud jud ko mga bayot basta maggama mig makaroni kani adto basta sakto-sakto lang nang amo ang kwarta sa bulsa mga bayot kumpleto gyud
gyud og mga season og kumpleto gyud og mga sahog. So gipurma-purma ra gihapon ako nag-crocodile ana ang buko-buko mga bayot no. Dayon kinahanglan gyud nato nang i-shape dira mga bayot kay aron maag-inganyo gud sila kaon ani unya og maluto na ni ba. Dayon ibutang na nato ni dinhi sa fan mga bayot. Kanang fan nga ako ang gigamit mga bayot. Akong gihapinan og foil mga bayot kay aron di na mo pilit. Aron pud ba di ta magkuskus ana unya inig mo pilit manggaling na dinha. Atong hiwa-hiwaon ning iyang buko-buko mga bayot aron na po na siya ma-style ba magamay. Stylan gud po nato mga bayot aron patsada pud lang tawon ba. Bitaw mga bayot ay mao man gud po ni akong makita dito sa SAS mga bayot o sa mga city basta makita kog pan ba mga bayot na mga style og dili circle, oblong or square mga bayot pero nagi-style ang ila ang ka buko-bukuhan mga bayot. So ato sa nang hapinan dira ato sa nang takluban ra mga bayot kay i-leave sa nato to didto og mga 15 minutos kay muburot ba to siya mga bayot. So while nagpaabot tag 15 minutos mga bayot dire magpahid-pahid ta ning angay pahiran. Bitaw mga bayot yung ako ugangan ani maoy nang hugas gani nang kadlawon pa man siguro ng mata na ako ang ugangan mga bayot kay uga-uga naman ning baso diri og kutsara og kaning tinidor kutsilyo la plato. Bitaw mga bayot oy giwasing-wasing ra na ni Celestina o lantawa nga mo ang abuhan o kusina mga bayot o banggira mga bayot o hitsuraan na og nila pa nakagluta kay hasway na lang tawon o hamis-hamis na patsada na kay ilang taon sa kuang kalimutaw. Dito City ganina mga bayot di gyud namo kalimtan ning mga kumpay. Yes mga bayot wala mi kabaw kanding kabayo din hingangay kumpayan pero kani amo ang mga bitok sa tiyan kinahanglan yung lawgang aning mga sagbuta. Ning kumpaya mga bayot lahi-lahi og porma. Lantawan ninyo nil maay kay kumabis-abis anang katumuyan mga bayot kay mga bisay ko kani adto og blani. Nay porma og murag kalabo diri mga bayot. Diri ra ko nakakita gyud og parsley mga bayot sa personal. Nay mayana diri mga bayot kaning mayana sa atuwa tambal ni og nay hubag-hubag ba. Diri mga bayot kalan-on na mo ni yes kalan-on na mo ni mga bayot pwede nimo nang ihaom dito sa imong babaho maghugas. Pwede po nimo nang isagol sa imo ang recipe og magluto kag sudan. Kani adto dito sa mga bukid sa buga mga bayot ang among madali-dali ikuan ra gyud sangig og tanlay. Basta katapusan na sa semana mga bayot mao na lang yun na mo ang masahog sa mo ang tinula o sa mga utan-utan ba pero Malunes, Martes, Merkulis mga bayot na pamisibuyas na nagahos. Bitaw mga bayot oy lantawa ang pan mga bayot hin times 2 ang kadakon. Yes mga bayot himburot pa sa kung aping og sa kung abil ning akuang gigama karon nga pan. Bitaw mga bayot oy aron maluto na ni mga bayot ato na ning idasok din sa tuang ladahan. Yes mga bayot ato na ni diring pasigaan. Bitaw mga bayot oy isitra nato ni diri mga bayot kay patsada kini mga bayot din na magkatakuling na nga tuwang mga kakamutan dra tuyok-tuyok ra niya o di ba mo init na ni kadugayan. Ang kainito na ni mga bayot ako ra gyud banabanaon ibutang ra nako ni dinhi sa 250 mga bayot then ang kadugayon ani mga bayot ako rang butang og 50 minutos. Yes mga bayot ego gyud pod nga dili mapagod dili mahilaw insakto ra gyud ba kanang inigkaon bitaw nimo sa imo ang lingag-ngag mga bayot nga mingon pag-agay kay tagubgob man kay ni puro bayag so ato na ang takluban mga bayot magpanawag ra na nato yang timer og maluto na ni siya diri sa ilalom. Basta naay pan mga bayot dili gyud kape gatas soft drinks or unsay klaseng tubig na basta itulak anang pan mga bayot diri mga bayot kinahanglan pugog magluto og sudan. Yes mga bayot kay mo na i-partners ato ang pan nga magtagubkob unya sa ato ang mga kababaan. Bitaw mga bayot ay mo ani ang beef nga gikuha ni Haruta dito sa city mga bayot. Bago pagay na ko ning gisulod sa freezer mga bayot pero bugnaw na magunigikan dito daan sa city mga bayot mo nang fresh kaayo lang taon mga bayot. So ato lang ni drink slice on mga bayot kay kanang mga naitambok-tambok bang namilitan ng kaunuran. Di nato na apilon mo nang ako ang gi-slice mga bayot kaning naiputi-puti aning gamay mga bayot ipaluto na to ni sa recipe sa akong ugangan ugma pohon kay lami na siya lutoon og sa ilang lingwahe pa bush mga bayot pero sa ako ang paminaw mga bayot mararaman og tinula ba pero daghan lang kayog isagol-sagol sa ilaa dinhi. Humagtadtad ni mga bayot isulod na to ni diri sa cellophane mga bayot kay akong ugangan diri sa daplin nagatang kay siya mo sulod ani sa ilaang kalijenika. Charot. Bitaw mga bayot ako siyang gitawag mga bayot gingnan ako siya og ma'am lami kay ni lutoon sa bush nga imo ang iluto-luto kanunay. Bitaw mga bayot oy nakamatikod ko aning kutsilyo nga ako ang gigamit mga bayot nga dili man kaayo makadulos. Mas hait pa ako ang tango mga bayot mo nang nagka-realize ko nga kinahanglan ako ning bairon. O di ba ako magbahid mga bayot hait pa kaysa kong mata. Bitaw mga bayot oy lami kaayog porma ning ako ang pag-slice mga bayot oy nanion ako ni siya pag-slice mga bayot pero dili gid dinana kadaka. Kay nasayo na ka ginana kadaka mo ako iluno dito sa kalha di gali nang manglukso ni inig ukay. Bitaw mga bayot kaning karniha mga bayot lami kani lutoon ba og nilat-an mga bayot then sa gulag bisol mga bayot then lundan dayon og diso sa paminta or dahon sa paminta dayon sibuyas baka na
karon. Dayon sangig og tanlan. Maghuka din ka din silian din na ay lutong mais awan natos kig na dayong bitok na to na makapamahid din ta sa tong sipunog sa tuang singot. Bita-bita mga bayot ay ako na lang gipang-slice ng panakot dira mga bayot din ato na ning dagkatan ning ato ang gas din hida na atong painito ng kalha din dunda na to ning oil gamay mga bayot din gisahon na tog una ang onion. O ay mo sig reklamo din ha kay digyon mo kita karon og ahos kay sukad sa kuang pagluto-luto dire mga bayot wagi ko kakita og ahos mga bayot kasi pag ituwang na ko na ilang kaladzinika o refrigerator sa atuwa mga bayot wagi ahos din hang himuntang. Gilunod na din ako ning karne mga bayot din akong gibutang ang turmeric powder dayon asin then pamintang durog mga bayot then butangan nato ni gamay diring tubig mga bayot then ako na ning ilunod ning siling labuyo mga bayot then ato nang ukay-ukayon dra kay himukal naman ni dayon gibalhin din ako ni diri sa kaldero mga bayot ket katong kalhang ako ang gilutuag una mga bayot manglukso buhi pa ning mga karniha gilundan na ako nagamayng soy sauce mga bayot then ato ning ilunod ning ato ang ginuta diri nga atsal nga yelo pula og kaning green mga bayot. Ukay-ukayon nang nato nagmakaryot din ha mga bayot kay aron ma-mix-mix na din ha sa kailaluman mga bayot. Humag-ukay-ukay mga bayot ato ning lundan dinhi og oyster sauce mga bayot. Yes mga bayot lami kay ni og isda pod mga bayot ning oyster sauce nila dinhi mga bayot. So pagdaan lang nato na siya mamalamala na siya dira mga bayot inig malamala na maluto na gyud na. So ato sa ning takluban dinhi kay diri na putas pikas. Nagpainit na ko kalha diri den gibutangan ako nag corn oil mga bayot then galuto pugod diri sa soup ni Karina. Ang kanang soup ni Karina mga bayot bugas, potato, carrot og usa ka gutad nga karning baka. Pagkainit sa oil mga bayot, gilunod na nako ni drink potato. Akong giasinan og magamay mga bayot karon na po na siya lasa. Gilundan lang po din ako nag-onion dra mga bayot og kaning atsal nga green og yellow og kaning pula mga bayot. Sobra ni sa ko ang gilunod ganina dito sa karne mga bayot na may sobra aron dili pod maunsa o aron pod na po ni color niya ko ang potato dre mo na akong gibutangan. Nagpanawag na ni nga mong landahan dre mga bayot mo nang kinahanglan na nato ning birahon. Yes mga bayot lantawan ninyo mga bayot o lami kay lang taon lami po kay ni kanon. Bita-bita mga bayot oy lain man akong paglantaw aning pana reason manon tani ako ang gipalaman ani na ingon manonig taig kanding bita-bita mga bayot oy it's a joke lami kay na siya mga bayot so gihiwa-hiwa na nakon ni diri mga bayot lantawan ninyo soft pa kayo sa ko ang tingog charot lami kay ni siya mga bayot kay nakatilaw na ko ani kani adto atong ipalit ang ako ang bana sa sasba mo nang ako ang gikopya mga bayot lahi gyud siya glasa mga bayot pero pareha siya porma atong pan nga pigipalit sa ako ang kapika sa ilong sa sas mga bayot so luto na ning ako ang ginisa dinhi nga potato mga bayot no og kani pong karne dinhi mga bayot. So magandam na ta sa ilang mga puta-putahe mga bayot nga kinahanglan ibutang na to sa ilang lamisa. Yes mga bayot kung sa tuwa og mga unta kinahanglan gyud tag nay asgad ba. Sila diri mga bayot mao po ni ilang kalanon kada adlaw. Kanunay nako ni matagbuan sa ko mga mata mga bayot kay kanunay man po nila ning ihaom sa ilang baba. Kani adto mga bayot kani mga kalanona nagpanglingo jud og maayo mga bayot kay murag di gyud masulod sa kuang ginhawaan. Pero kadugayan mga bayot wa na naanad na ko mga bayot murag mangita na pug kuan ni mga bayot og di ko kakaon ba. Musugot na gani ko diri mga bayot og duha ka adlaw o tulo ka adlaw o usa ka bulan mga bayot di ko kakaog luto okay na kay nako. So ready na ni nga mo ang lamisa mga bayot din he kinahanglan na lang nag mga soft drinks og pan mga bayot nga ibutang then mukaon na ni sila. Humagkaon na mo mga bayot dire himata na ni ako ang binhi dire mga bayot og mao nang gidagkutan na sa ako ang kapika sa ilong ang cake nga mo ang gipalit ganina sa city. Dili birthday ni Karina mga bayot pero makakita na siya og cake mga bayot mo kanta gyud na siya happy birthday. Unya gimpalit na lang pud ay ang ako ang kapika sa ilong og kandila mga bayot nga kanang giugbok anang cake mga bayot mga 12 man siguro na kabok kandila nga iyang gipalit sa usa ka pack. Pero pito ra nakabok na iyang giugbok mga bayot kasi sayaw nang ako ang binhi mga bayot kay kanta man na siya happy birthday unya kaning nasa kadaplinan mga bayot pinapil pug kanta mga bayot og palakpak ba. Perteng katawa na ko mga bayot kay perteng libot-libot ni Karina mga bayot og iyang yung tagsa-tagsaon og huyop ng kandila. Bita-bita mga bayot ay ngano kaning bata mga bayot og makakitag kandila og cake ba murag ang ilang kalipay sangko gyud sa langit. Humagpangaon na mo mga bayot humag-inom og coke o inom og kape mga bayot mo na ni porma sa amo ang banggira mga bayot o di ba nagsumbagay ng mga plato din kaldero mga bayot. Pero ako ra nang washing-washingon og hinlo karon mga bayot mintras ang akong ugangan og si Karina nang gawas sila mga bayot o di ba? Abdan og 5 ka minuto mga bayot wa na mura na nigitilaan og irong buang. Bita-bita mga bayot ay dili naman gud po ni angay kuskus-kususon og maayo kay hinlo naman ni daan. Kay adlaw lagi karon sa mga bata mga bayot si Karina perting sayaw-sayaw niya mga bayot og yang gisuot pod ang iyang princess mga bayot. Yes mga bayot kada adlaw niya ning suoton mga bayot pero tag 10 minutos ra ilis na pod. Bitaw-bitaw mga bayot oy ikaduha na nako kadlaw karon mga bayot nga mo inom aning tambala o mainom aning shake o mainom aning juice ba mga bayot. Ang ako ang kapika sa ilong ani mo ga-slice ganina mo nang ako na lang po'y magpausap ani karon diri sa makina. Ay mo katingala nganong daghan kaning juice nga ako ang gigama karon kay mo inom ang good po daw kuno ang ako ang kapika sa ilong ug ako ang brother-in-law. Mo nang giubay-ubay na ko paggama. Humagpausap mga bayot dire ato na ning ihuwad dire sa picture mga bayot. So dire ra nako tapos na konsit si karon adlaw mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantawan. See you tomorrow. Bye-bye.